Hello, good afternoon guys. Good afternoon everyone, and again it's me, Junjun Oliver, and welcome to my YouTube channel, Junjun's TV. So now guys, karong adlaw magpalahi na punta atong karong adlaw because kanang nasugdan naman sa pud ning atong charity works, and then ning nakatabang tas uban na may naman jud po kuan sa mong silingan kini na problema sa mong silingan guys, kanang problema panglawas da luoy kaadto kani sa pag-upan ni siya nga kuan di kanang di niingog kuan kay nahagbong ni siya sa lobi just naging simana mag 2 weeks na dahil. So na ko silang bayron kay kanang na ay hangyan kay di man jud din taon sa ka kuan, di man ka bakod. And then kanang pag-isahang kuan, ag-isahang nanagani ko no dai kuan na kuan nag-isang likod na ay damage sa likod. Kani pagdadani sa hospital Pilimero is unsay kuan Pilimero nang sa dahil mong ipakita sa kuan akong ipakita ninyo ang pasyente no nara jud din taon na siya tampang check up sa dyan agila ko ng pinang kanang operahan naman kung malitalis ko man. So, ang ipakita ninyo guys kay ipakita ninyo og maloy ba mo sa sitwasyon din ng atong paan ng atong tabangan dron. So, Junjun's TV is on the go na punta mo paano punta mo manuktok na punta sa inyong tagsa-tagsa kasing-kasing. Pero unang-una ako sa ipakita ninyo ang sitwasyon ang kahimtang sa maong among silingan. Okay, here it is guys. So mao ni ang maong pasyente guys. Kani siya 2 weeks pa ni siya. 2 weeks na. Mag 2 weeks na nga naglubog. Kaya di man siya kabakod. Gani na nako ni nabuho sa ilahang likod. Inja kanang di man makakuan, di man makatindog, di man makabakod. Hungitan ni si Jag imong kuan anig pagkaon. So mo na isang ina ano yung klase na hindi pa sila mo tubig ang kanang gamay diabas bunga mo. Pero mukaon lagi siya. Nagmay. Naging taas na lang. Patsara. Mo ni ijahang inahan guys. Kuan taon lagi po ni sila kuan. Mo ni ilang bahay, gani kan ilang bahay. Hapon ning kitabangan sa una. Nga makatukod na ilang bahay. Kay kuan man kanan na ay wapod ni sila kuan sa una. Inya kani na naman ni sila nakaibaw man dyan eh kani sinang nasa. By the way, she is Inocencia kanang no Inocencia Butlig inda kanang silingan rami dani na among bahay diha una duha ka bahay nagkuan. Wapa ko nga ni sa mga Pilimerong mga tas naging simana kay mamalagi busy lagi, and then kanang kayo rapog ko og kanang okay ra ba sa nakakita man ko sa post ganina sa kuan may usa nga nag-post ganinang ingani dai jud ay kahimtang. So na hikayat ko nga mo
ngarhi dere idawat pod nga maka kuan manok to ko sin tagsa ka mga kasing-kasing kung unsa atong kuan ma-share ginagmay kay na ultimo gani in taon sa isahang higdaanan ingan ni ragi kuan ginatag day ko nun ninamo nga kutson mga kuan so wain taon ni sila kuan pod wain taon pod sa kapangninguhaan kaniwa man gida dyan ni og pa-admit dito na guni sila sa ospital tinja kay ingon man nga kanang naay wala gin taon kuno siya kwarta asa man kuno siya ikabayad kay operahonon man siguro dako siguro damyos danhe sa ijang lawas siguro ibalik sa ijang lawas kay nahagbong ni siya sa lubi dirhi ni siya asa ni siya nga lubi nahagbong nang kani kana majugali kay datora siya sa tubig na kuan datora sa tubig na lasyo na kuan so mauna nga dako in taon ang damage sa isang lawas mang basta naman ka mang basta po di ka makalihok-lihok ka adyo mang asa may sakit ni mo sakit ni mo likod anja ay lo man taon na imong mata di nagdiwang na magduha pa ni kasi mana pero nagdiwang na siya di niingan na isang lawas doy kadto guys mana nga muna guys uy ginoo ko oh my god nakali ka na din doon mo kalirod oh my god ginoo ko delikado na hadlik no so muna sitwasyon in taong amang guys manigang puson pun marang ning hubag muna nga dako sa kinahanglanon ko unsa may gimong gitambaw dana nang ngayon lang nila kain na kapag mainutlong may magdutong kain na maghiba na ikuhan ka na na hilba ya tuba-tuba o ka na kasla ito lang ito kani dito ka nang bita dahil bita kisa may dahil nagpadaan ninyo kisa dahil ni hatag ninyo ani sa SWD nisa ka mamiski bungot to sa wapas ani dapat kumangit ka ilan may hatag sa SWD 2,000 mo tayo yung ipamalit pamalit din hindi pa natin ako buntis ako rin magiging karaw-karaw dahil bili ko buntis ano man nagtula mo pa ako yun gusto rin ang tiri na kung ako magbaho sa ilas
Ano guys, mayroon na akong ang gikuan ninyo kung manjo kasi yung tagsa-tagsa kakuan. Tagsa-tagsa kasing-kasing nga bisan ginagmay mga mga tabang share na to. Ni Jawat maka kuan pod sa kahimtang ni Aurelio Butlig alias Amang nga nahagbog ang taon ni sa nahagbog ang taon ni sa lubi sa naging simana. So mag 2 weeks na ni. So may na lang ko guys nga kanang dinhin na lang tataman guys, and then comment lang kung or PM me kung doon na mo i-share nga ginagmay mga tabang. Bisan ginagmay basta kinasing-kasing laman. Kaya kining tanan maabot sa paroroonan, maabot ang tanan ngadto sa hingtungdan para makatabang ta ni Amang isang kahimtang ang kakuan na yung tawag likod ay. So may na lang ko guys, ang salamat. So may na lang ko ang salamat in advance o ang Ginoo manaota kanato kanunay. Daghang salamat og mayong hapon guys. Bye bye.